Okay, pero bro, tagaan sa tabo, kuan siguro, no? Tag 1 minute siguro nga pag introduce sa inyong barog or sa inyong gipasakupan nga mga organization o relihiyon. Unahon na to siguro ang sa affirmative side, bro. Pailasa, bro. Okay, may gabi sa tanan. Atong nagtanaw sa atong FB Live. Sab sa atong amigo, Brother Eugene Gapo. Sab sa atong tinahorong moderator, Brother Dan Masin. May gabi, si Jennifer Lumindas from El Salvador City, Miss Tamis Oriental. Okay, so mga to ang ato ang affirmative side. And then, paminaw na to kablot ang ato ang negative side, Brother Eugene. Paila, bro. Salamat kayo Mr. Moderator. Nagkatawa lang ko ba kay kaning debatihan Ag panahon paning rin kay kakuta nga pamatud-an ako nga ang kanang ni ang Santos nga Eucharistia sa simbahan Katoliko literal gina. Yo man madayon kay sige kabise ag si Dan Brandan maasin pod mingon mag sunod na lang. Wajud ya karon naano sa niya atbang na kuan ni siyang nahimong afirmatibo. Salamat kayo by the way ako dahil si Brother Eugene Gapo. Defensor Katoliko from Zamboanga del Norte ag sa tanan nga mga minaw diri maayong gabi kaninyong tanan og sakop usab sa Knight of Columbus Council number 17367 unya sakop usab sa Bible Apostolate Regional Organizer sa Catholic Faith Apostolic Movement of the Philippines. Salamat kayo moderator. God bless may gabi. Okay, so sa dili pa na ko ihatag ang higayon sa atong affirmative side, ayaw kalimot. Ang atong libro available na sa Shopee. Order na mo kay napatay na bilin nga stock. So God bless kaninyo tanan. O bro, Jennifer. Okay. Kung magtugod ka sa pagpamahayag, magtugod ka po ang imong oras. Okay. Okay na bro? Okay. May gabi sa tanan, akong pamatud-an, no? Ang tema, akong pamatud-an nga ang tinapay sa Last Supper. Dili literal kun dili nagapresentar sa lawas ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Atong basahon mabasa natin sa Matthew 26 versikulo 26, no? Mabasa po na ang Synoptic Gospel, Matthew 26 versikulo 26. Mabasa po ni siya sa Luke chapter 22 verse 19 and 20, Mark 14 verse 22, and sa Pauline epistles sa 1 Corinto 11, 23 paingon sa 26. So matupad rin sa Matthew 26 versikulo 26. Ningon diri. And as they were eating, Jesus took bread and blessed it and break it and give it to the disciples and said, "Take it, this is my body." No, this is my body. In Greek, gitawag ni siya toto esten to sumamo, no? Nanong nigamit man tag original language sa New Testament? Tungod kay ang Biblia sa New Testament nasulat sa gitawag original language gitawag Grego. Matod ba diri sa Outline Studies is Christian Doctrine, page 21, nagaingon diri. 3 things to understand the scriptures: a knowledge of the original languages, the illumination of the Holy Spirit, and common sense. No, unsa gingon sa The Outline of Christian Doctrine. Now, tulo ka butang nga masabtan nato ang kasulatan, usa niini is gitawag og the knowledge of original languages. Sumala pa sa kini nga book, no? The Practical Use of the Greek New Testament by Kenneth Wuest, ingon siya. Greek words are verbally inspired, and that inspiration extends to the grammar, syntax, associated with the words for the Holy Spirit, lead the writers to use language spoken by the people who would read the Greek manuscript of the New Testament. The Greek understanding of the sentence is dependent upon the grammatical and syntactical and constructions used. So, according to sa Greek scholar, the practical use of the Greek New Testament is importante ang pagtuon sa original language nga gitawag grammatical and syntactical constructions, no? So, balik na sa Matthew 26 ngayon, this is my body, no? Ingon si Jesus Christ. In Greek, gitawag siya tuto esten to sumamo, no? According sa usa ka standard nga lexicon nga gamit po ni siya sa mga translators sa gitawag the Greek English Lexicon of the New Testament and the other early Christians literature, page 222 kung nagaingon. Ang word diri nga this is my body, kaning word nga is
is in Greek, ang grammar niya is kitawag siya substantive verb. Substantive verb. Sa English, kitawag niya siya kanang linking verb. Sa Greek, kitawag siya substantive verb. According to sa lexicon, diri nga akong babasahon, kining word nga, this is my body, kining word nga is, no? Itawag siya sa Greek istin, no? This is my body. To istin to sumamo. So dito kingon giwag istin or is. Ang word nga istin or is matuba sa Greek lexicon, the word istin is a representation of, unsa interpretation sa lexicon sa mga Greek scholar nga standard nga kaning this is my body. Kaning word nga is substantive verb nga dili siya literal kundi according to sa lexicon is to represent of, so wing represent is not literal. O klaro kayo? So giingon pa diri sa kuan, diri sa The Expositors Greek New Testament Volume 2. Page 880 nagaingon. Ingon diri. Regarding the words pronounced over the broken loaf, we bear in mind that Jesus said of the bread, this is my body, himself sitting in his visible person, when the identification of substance could not occur in one. That the parallel saying concerning the cup expounds the word covenant. Ingon dere. The connection of symbol and symbolize, linking the cup, blood, the analogy of the loaf of the body, as one not confusion of substance, that correspondence of relation, what blood affects the cup set forth cells. The bread standing for the body is the body representatively broken for the Christ disciples. So according to sa Greek Bible, Greek New Testament, Expositors Greek Testament, nga kaning word nga istindre is symbolize or represent, ingon dre. The Lord thus put into an acted parable to the doctrine taught by the figurative speech in John 6:48. Istin is here, the copula of symbolic being. So according mga kagalan mo kaigsunan, sa Greek lexicon, Expositors Greek New Testament, nagpamatuod mga Greek scholar nga kaning word nga this is my body, word nga is, no? Is istin sa Greek is nagrepresent or symbolize, muni siya ang meaning mga kagalaan mo kaigsunan. Busa ang gayon nga this is my body, buto sa buti Kristo is this is symbolize or representing my body. Gani napadiri ang glad nga Greek scholar gitawag og word pictures in the Greek New Testament, no? Word Pictures in the Greek New Testament by Robertson, Volume 1, 209. Mga Greek scholar ni mga kagalaan mga kaigsunan, no? Nagaingon dere. Page 209 atong tanawon. This is my body. Sa Greek, tuto istin to sumamo. The bread is symbol represent. The bread is as a symbol represent the body of Jesus offered beautifully. So kini matubad rin makagalang magigsunan sa word pictures of the Greek New Testament ni Robertson. Naingon gyapon siya nga ang word nga istin is symbolize or represent, no? Mga Greek scholar ni siya, mga kagalaan, mga kaigsunan. Niya pa, Greek scholar si Mons Complete Dictionary of the New Testament sa word nga artos, no? Page 80 nagaingon diri. Nagaingon diri. Artos in Greek. The bread of the Last Supper, the Eucharist, represent the body of Jesus Christ, and our partaking of that bread represent our participation of His death. So ang mga upat ka mga Greek scholar mga kagalan kaigsunan nagpamatuod nga kining tinapay di ay sa Last Supper is nagrepresentar sa lawas ni Kristo. Dili day literal symbolize or signifies or represent, so dili ide ay siya literal mga kaigsunan. Buto sabot ni Kristo nga kining tinapay nagrepresentar sa lawas ni Kristo mga kaigalaan mga kaigsunan. Gani diri sa Companion Bible, ngayon diri sa Matthew 26 verse 26 nagaingon diri. Kini si Companion Bible si Ethelbert Bullinger, usa ni si ka Greek scholar. Ngayon diri sa Matthew 26 verse 26, this is my body. Ibutang niya diri. This is equals represent. Unya matubad diri, this is a metaphor. Metaphor rin niya, figure of speech na pagkasulti mga kaigalan mga kaigsunan.
paingon ni Jesus, this is my body is figurative nga pagkasulti gitawag metaphor. Oh, metaphor. Diya sa Matthew 13 versikulo 37 to 39, mga kaigalaan mo kaigsunan, ang word nga istin is mura gyapon nga gamit sa Matthew 26 verse 26. Nagaingon sa Matthew 13 verse 38. Nagaingon dere. The field is the world. Kaning word nga is dere is istin. Mura nga gamit dito sa Matthew 26. Buto pasabot nga ng field dere is mao gid ang kalibutan. Buto sabot nga the field is represent sa kalibutan. So imo makita dere makagalaan mo kaigsunan according sa mga Greek scholar, paingon ni Jesus Christ na this is my body is nagrepresentar sa iyang lawas or nagsimbolo sa iyang lawas. O kato nga magka-istorya, this is my body is usa ka figurative nga pagpasabot ni Jesus Christ mga kaigalaan, mga kaigsunan, no? Klaro tataw kayo ang gisulti ni Ginoong Hesus, no? Gani diri sa International Standard Bible Encyclopedia page 1923, oh? 1923. Mato ba diri mga kaigalaan nga gisulti diri nga ang tinapay sa Lord Supper is nagrepresentar sa dugo, nagrepresentar sa representar sa lawas ni Kristo. Ngayon diri International Standard Bible Encyclopedia volume 3. Ngayon diri, it is obvious that we are bidden to follow out the same series of acts, statement as those Christ himself. We should take bread and wine, sit apart by rendering to God over them, presenting to him as a symbol of Christ's body and blood. According sa International Standard Bible Encyclopedia, mga standard reference, volume 3, nga mga Greek scholar, apil ang mga Standard Bible Encyclopedia, mga kaigalaan mga kaigsunan, size no? Sabot nga, paingon Jesus Christ, this is my body. This is represent or symbolize my body, mga kahigalaan, mga kaigsunan. Gani, idugangan pa rin mga tignan, mga kaigsunan, verse 26, nag-aingon rin. New Testament, question? Alright, time is up. Symbol signifies the Lord's body. Time is up, time is up. Na may katawag lagi, kinsa may tawagan diha sa kwan. Shout out sa 231 viewers nato karon nga nagtanaw, oy kinsa man ning nagpalupad sa iyang bituon. Salamat ma'am. Thank you brother Richard or Rickard, salamat sa imuhang pabituin. Okay, so basa sa tadrig mga pila ka mga comments, no? Diya din hey wala kay founder kasabot ka brother. Okay, shout out kang brother mo ni John Raymond Estoge Makatul. Okay, og kang ginsa pa ni Japet Jane Andrade. May gabi niya diha Wenceslao Liao. May gabi Brad Jones, may gabi og brother Richard, may gabi siya atong nag-send sa atong stars. And then brother Jeffrey Rinyan, brother Rian Pintes, nagrepresenta naman sa dili kita dito. Okay. Imuha po na, no? Okay, brother Rahim Sabidor de Asis. Okay, so mo na itong pipila ka mga nag-comments karon. JM Gonzaga. Karita sa ito ang negative cross-examination. Ready na ba ang atong negative cross-examination? Ano ay sige no, ready na. Okay, ready na. Sige, hatag tang higayon kung kamo magsugod. Bro, pangutana na bro. Una na kong pangutana, Mr. Affirmatibo. Pag ingon nga dili literal, unsa may meaning aning literal? Tinuod bagid ni o dili tinuod? No? Bro, palihog ko bro sa imong tingog bro, kay hinay kayo bro, dili magka di na ko ma-pick up. Time is up. Bro, medyo choppy ka bro. Mic test daw.
Okay, kana. Okay na. Sige, proceed bro. Sige na bro, proceed bro. Tubag bro. Sige, otro na ko pangutana. Pag ingon nga dili literal, unsa may buti pasabot aning dili literal? Dili tinuod o tinuod yun? Tubag, no? Paingon nga dili literal, kung nga dili literal, sabot nga dili literal ay di symbolical siya. Dili man literal, symbolic na. Di gyud tinuod. O, sige. Symbolical. Next question. Kung ingon nga di tinuod, ngin ko symbolical. Sige. Susunod pangutana. Unsa man di ay meaning aning literal? Unsa binisaya sa term literal? Ngayon ka literal, nga ang sentence wala gigamitan o kanang figurative nga state nga grammar. Objection, Mr. Moderator. Okay, time pause. Unsa objection na to? Ako lang ipabinisaya sa yaha. Unsay binisaya aning term nga literal? Ana lang. Literal mo prima. Ang tubag literal gyapon. No, literal man diri ang nibutang. No, feeling oral literal ra gyapon ang litra. Literal mo gyapon diri. Bisaya mo Ba? literal. Ito lang pangutana sunod. Sige. Pag moingon ta og dili literal, sir, di gyud ni tinuod. Depende. Ngayon kag dili literal, it means nag-symbolical or represent. Symbolical. Sige. Pag ingon sa imong tema, pamatud-an ko nga ang tinapay sa Last Supper dili literal kundi nagrepresentar sa lawas ni Kristo sa malos biblik referensya. Pag ingon nimo nga dili literal, unsa man tong gibuak-buak ni Kristo o gihatag sa mga apostoles og dito literal? Drawing ra to, sir? Damgo o unsa man to? Symbolical siya sa kipasabot ni Kristo sa iyang lawas. According sa grammar, no? Moderator's time sa moderator. Di na ko madungog yung tingog kay hinay kayo. Unsa may ko ani? Okay na? Bro, utrada yung tubag bro. Utrada. Muraga yung tingog ba? Okay na, tingog. Kana, nay boleh man wala. Go ahead. Hina daw ang tingog. Ano mikrofon? Ang may kani. Okay, kini. Kana bro, kina? Wala gigamit ako. Kana. Sige. Hindi mikrofon. Pag ingon man gud nga ang tinapay sa Last Supper dili literal. Akong usbo na ko pag ingon man gud nga ang tinapay sa Last Supper dili literal. Buot magipasabot nga drawing ra to siya, di gito wala gito ga-exist kay di magka ni literal. Symbolical to sa lawas ni Kristo. Pag yung dili literal is symbolical automatic. According sa Greek. Sige lang ning. Sige lang din ako madunggan tong uban yang tingog nga ni hinay. Next, kanang sa San Lucas 22 nga imong gikutlo na may footnote dire sa Biblia nga gitawag Living Bible Paraphrase, ingon siya dire literal. Literally, insakto ba ni o nasayop ning footnotes Biblia? Sayop yun na yung pagsabot. Naman ko'y mabasa dre nga akuan, symbolical. Nga sa footnote pod. Sige. Mo na tayo mong tubag. Next question. Pila na oras, moderator? 7 minutes. Pila ka minuto tong pangutana, Polo? 10 minutos. Sige. Salamat ka. Binakog 7 ka minuto ang pangutana. Isa uban mong pito. Imong gigamit ang Mateo 26:26, Lucas 22:19 padulong 20, unang Korinto 11:23-26. Wala na ko mag-mention atong ubang bersikulo kay wala ko maapas. Naa ba kay nabasa diri sa imong gigpanggamit nga niingon si Kristo simbolika lang naawa? Sumala sa tabot sa Grego, no, patong gitanan gina.
ang iyang gipasabot man sa mga ebidensya atong gibasa, nag-represent or symbolize my body. Objection sa moderator. Moderator's time. Akong pangutanan niya ba, yes or no lang, naa ba siya ay nabasa dire sa Mateo 26, sa kanilang, sa San Mateo 26:26, nga niingon si Kristo og simbolikal, naa o wala, yes or no? Pag maingon siya naa, explain. Pag wala, di-explain po niya. Bro, ang iyang pangutanan ay kategorikal na ba ginayon si Kristo na kana symbolikal na ba o wala? Yes mo na bro. Ilang tubag bro? Oh. Moderator's time bro. Bro, imo ang signal bro. Bro, digyan maklaro ang tubag bro ba? Okay na, okay na. Sa imong signal. Copy ka gamay. Hello. Okay na. Hello. Bro, ipadol na yung idikit bro. Timong lang bro. Ang mouthpiece ba? Ang mouthpiece. Kana. Kana. Okay na. Kana. Okay. Sige. Sige bro. Nalagi. Bro, nay murag taba dira bro. Asa man na sa imuha na bro, Eugene o kay bro Juniper. Gi-off man ako na kung microphone o musulti siya. Nay kay suryanay ba? Wala man dire. Wala man. Okay, sige. Sige, proceed bro. Ang iyang pangutana bro, naa ba utrohon ako kung manay musulti kay para pagkatubag nimo ako nang i-play. Naa bay mabasa diha sa Mateo 26 to nga si Kristo nag-ingon nga kana simbolikal naa o wala. Mao na ang pangutana bro, pala tubag. Naalagi sa itong gibasa sa Greek, interpretation is symbolize my body. Okay. Naa Next daw, question. naa, ingon niya, naa. Pwede na to, pwede ba nimong basahon karon sa kadaganan dire nga niingon jud mismo si Kristo sa Biblia ha, simbolikal kanang siya ginamulong ha, kay ingon man kag naa, pwede ba nimong mabasa na? Ug ako mabasa unsay may plan. Walay kondisyonay kay kuan man eh. Debate man ning niya. Basaha lang. Niingon jud mismo si Kristo ha, this is my symbolic body only, kana akong gipangita kana lang. Basahon gyud nga naabag gyud. Magkag naa. So ako lang ipaglarog naa ba niya asa niya gilito kanus So kanilang sa dire lang ko mo focus sa Mateo 26:26. Kaniingon di ay asa na ba palihog ko na kog basa. Akong mabasa unsa may kondisyon. Walay kondisyonay kay debate man eh. Tawaton nimo. Dili man ni tigbakay nga pag mabasa ko ang kunon ba nimo ang parot kaning debatiha di man ni tigbakay formal debate man ni ato. So kung mabasa nimo basaha lang. Okay. So start na pangutana tra. Katong gilitok ni Kristo nga sa San Mateo 26:26 nga naa ba siya nabasa o na ba giingon niya nga simbolikal ingon ka nga naa. So palihog ko og basa diha kung naa bagay ang giingon. Lagi sa Greek katong gibasa. Ato dito interpretation symbolize my body. Lagi. Interpretation o iyag yung gilitok? Mutong pasabot ni Kristo kay mutong grammar sa Greek. Di ba ang kanang si Kristo ginamulong adto siya ginamulong nga ningon siya nga dili literal. Dili literal o otro man yung pangutana. Otro man yung pangutana. Wala oy. Papasa pa ang simbolo sa ito. Diingon ba nga kanang tawag aning namulong ba si Kristo nga simbolismo lang? Ingon ka asa dapat namulong? Lagi mabasa lagi nako. O yun na nimo ni. Kanang siya gyud namulong ha? Pero di mo ko maingon na pildi ka pero ayaw nang kanang tawag ganing niang komentaryos ubos or base sa mga teologyan. Kanang yung gipamulong. Sige, pasaw na ko. Okay, matod pa diri sa Mateo 26, versikulo 26.
Okay, gipabasa man ta sa atong katwa nga babasa magid litra nga symbolize my body si Kristo yun ang mulong. Matthew 26 versikulo 26 ingon and as this thing Jesus Time post. Moderator's time. Saba gid bro. May saba bro. Hinay yung tingog. May saba. yan yung Basig na iga. badunggan man ako diri ako sa ipan pod ang Eugene siguro. Sige bro, palihog po. Sige bro, palihog bro. Okay, Sige, palihog. Matthew 26 versikulo 26 nakaingon, and as they were eating, Jesus took bread and blessed it and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." This was the symbol of which he would do and become he was the bread of consecration. O, ito, nabasa na? Mana? Ang gibasa nimo komentaryo dili. Naagi sa teksto. May teksto. Unsa na nga version sa Biblia? Ha? Oo, nadriyo, nasa teksto na sulod. Unsa nga version sa Biblia na? Nabakaani, tanawa di og nabakaani. The Expositor Study Bible. Komentaryo na sa kuan, komentaryo na sa tawag ani ni Jimmy Swaggart. Moderator's time. Bro, ang imong panahon is to ask question. Sige. Not to give commentary. Sige bro. Question. Unsa? Nabasa na. Ialam ko sa oras. Nabasa na. 2 minutes. 2 minutes. Salamat kayo Muuyon ka ba nga ang meaning aning literal is tawag aning tinuod? Muuyon ka dili? Dili ko mo yun sa imong pagsabot. Okay. Palihog ko usa to dili ka muuyon sa akong Pagsabot nimo. sa pagsabot. Sige. Nakoy basahon nga dictionary nag-ingon man sa meaning aning dictionary sa English to Cebuano, meaning of literal, higpit, factual, tinuod. Uyon ka ni? So paglay ko sa imong pagsabot, imo maipalabas nga literal gid ang lawas ni Kristo. Di- Amo sa so paglay ko sa imong pagsabot. Objection sa moderator. Ngayon nitubag nako, supak. Yes. Supak to. Sa objection. Ako bang objection ba is muuyon ba siya ani wa ko mangutanan niya akong pagsabot. Muuyon ba siya nga ang meaning aning literal base diri sa dictionary nga akong gibasa is tawag aning tinuod. Dili ko dili ko Moderator's time. So bro, ang imong pangutana sa imo kung sa iyang gibasa nga dictionary is mooyon ba daw ka? So palihog lang kung tubag bro. Dili ko mo yun kaya pagsabot dili mao kay yang pilit dito sa Matthew 26 dili ko mo yun. Dili na mao pagsabot ni Sige. Sunod pangutana, pag ingon ni Kristo nga this is my body, tinuod yun o piki? nagrepresentar to. Ako pangutana ba, tinuod yun o piki itong niingon si Kristo nga this is my body? Tinuod nga simbolikal yun yang ipasabot. Simbolikal Good. lang ipasabot. Kay matod, kay matod nimo tinuod man di ay. Sakto to akong nadungog o nasayop ko sa akong pagdungog? Sayop gigo sa imong pagdungog. Kaya nga akong gitubag akong gitubag simbolikal. Oras moderator. Pag-check, moderator, time is up. Naurot yung oras. Oras. Okay, muna to. Okay. So, natapos na ang mainitang, napakainit na tanungan mga kapatid at mga kaibigan. Uy, shout out sa 412 viewers natin. Screenshot muna natin. Dali lang. Ayun. Sige. 412 viewers natin. Marami kayong mga nakaabang sa inyong talakayan sa ngayon. Kaya mga kapatid at mga kaibigan, paki-share naman ang ating live at marami pang mga
makapanood at matuto rin sa usaping ito. Ganon din sa ating mga nandito sa live viewers natin. Oh, meron dito ako yung inatake, hindi yung mga taga-debate. Oy, moderator lang po ako dito, mga kapatid ha. Huwag niyo muna ako atakihin. Okay, sabi dito ni Brother Budik sa Kanyon na may gabihin mo diha. No? Okay, Gigi ka pastor. Okay, Brother Edgar Salvador. Brother Jomi Amada. Oh, di na lang ako pagbasahon ng inyong mga comments nga regarding sa debate ha kay kwanta diri para patas ba. John Latak Story, may gabihin mo, John Golan Nabo, Brother Cirilo Castro, o Chris Sanchez, I'm sorry. Arnold Pilayo Jason, may gabi, Arboni, Timor, Jerome Gurone, o gibaliktad lang. No, Arnel Katipay Disikan, kinsa na dere, Henry Meraviles Milano, o diya po din si Leonard Alinor Flores, Dios Mios et Omnia, grabing pangalan na. Okay, Lesar Tongko Apog, Arnold Pilayo Jason, Jane Gonzaga, Berne Calidison. Sorry ha, hindi na ko ma-pronounce karong inyong mga pangalan. Larry Jones Arnaiz, Arbo N. Jerome, obra ni Jerome Gurone, kay Arbo ni Moridgeman. John Raymond Story, Estoque Macatol, Henry Mirabiles Milano, o kinsa pa na din atong tanawon ng mga bago nga mga comments. Okay, Efraim Mendoza, Larry Jones, okay, mauna na to. Okay, no? Dili about ni sa comment, dili about sa debate. Matod pa din ni Brother Larry Jones Arnaiz, dili na pastor, mga defenders lang na sa isday, tama. Mga kapatid at mga kaibigan. Okay, proceed na tayo sa ating rebuttal. Sorry. Na negative arguments or negative sides, negative constructive arguments. Okay ni mo konsumo og 10 minutos. Brother Eugene, ready ka na ba? Sige, salamat kayo. Oh, go. Okay. Daghang salamat sa atong mga viewers rong gabi una. Kining pag-ingon niya nga pamatud-an nako nga ang tinapay sa lasapir dili literal kun dili nagrepresentar sa lawas ni Kristo, sumala sa Biblia og referensya binuang man O sa mali ka kung binuang ano? Pag moingon gani tag dili literal, buti pasabot anang literal. Tanawa ha, ang kahulugan gani anang literal, buti pasabot. Moderator's time. Bro. I-remind lang na ako ha, atong matag debaters sa rule number 1 na to, avoid ad hominem any fallacious questions, statement, and arguments. So, remind lang na to, no? Okay bro, proceed. Sige. Pag moingon gani tag literal, ang meaning ana sa English to Cebuano meaning of literal. Ha, ang meaning sa literal, strict, higpit, factual, tinuod. Buti pasabot ka na ding literal, nagpasabot nagtinuod. Pag ingon niya dili literal, sa to pa dili tinuod. O di tinuod ha. Karon pamatud-an man niya nga ang tinapay sa lasapir dili daw literal kun dili nagrepresentar las lawas ni Kristo. Kung dili literal ug dili tinuod tong tinapay nga naa sa lasapir mo niya kung gi-question siya unsam to damgo. Ay na napindot mag background noong kag naanad mo ko bro atong mag-live ko na background ba napindot sige lang ako sa i-opening background kadali napindot na. Sinsa kayo pasensya. Unsa mo gid ning iyang sama to hunahuna ra tong Kristo katong gibuak-buak sa iyang mga apostoles di dito literal nga tinapay gyud na gito siya eksistado gyud to pag moingon mong gud nga kanang nasa lasapir di na literal unsa man na binuang na unsa man to hunahuna damgo ra to drawing ra to gipakita sa notebook mangyagoy kaniya drawing niya simbolikal unya ikaduha nangutana kog diya magigilitok ni Kristo nga niingon sa simbolikal na ang gibasa niya ang kang James Swaggart nga Biblia ang The Expositor Bible King James Version man ano wala ko ana nga Biblia kadtong gi-insert ana correct me if I'm wrong
ang katarungan na sa translator nga si Jimmy Swaggart. Parehaan na bitang gitawag og kanang 1 Corinthians chapter 16 verse 2 nga since the Christian nag-change siya sa first day of the week Sunday naman na diya dili na katarungan sa dili na gilitok ni San Pablo gi-insert na diha ni Jimmy Swaggart iya na. So kana yung gilitok ni Kristo kanang makahatag yung ebidensya bayaw tong gipuno sa mga kuan tawag aning translator. Gipuno man ang translator. O sige lag maabot akong Biblia ana og nay magakuan. Now, klaro kayo, dili kuno literal ingon niya. Usa man tong ipakita ni Kristo sa iyang mga apostoles? Gipikas-pikas usa man to? Wa to, kito nya. Never tang makaingon diha sa Biblia nga literal, dili literal kay ngano. Mismo gani ang kining ni ang The Living Bible na i-footnote ani klaro kay niingon diri literal. Sao na lang. No. Basihan nato ang Biblia. Kaya diri man ta nagisgot man tag tinapay no. Diri ta sa San Juan 6. Ang panghuna-hunaan nila sama pos panghuna-hunaan ning mga Hudyo nga ni address Biblia. Ya ha. San Juan 6:51. Ako ang paan nga gikan sa langit kami nakahatag og kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay ug ang pan nga akong ihatag dili mao ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. So dili palandaan literal lagid kaayo masabtan nato kay ngano man 22 o 52 ningon nakahalin kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudyo. Unsaon man niining tawhana paghatag nato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila, di ba? Now, kadto lang daan na nakahaling siguro mura ni pug panghuna-hunas mga Hudyo ni atong katbang banga oy di man ginakusaw man na kahas mao na ilang hunahuna mura mog mga wakwak aning Katoliko mga on mo anang lawas yung Kristo mura bag sikuan ni address Biblia no. Klaro kayo nga dili gid to siya simbolika lang. Pag ingon ni Kristo, kini mao ang akong lawas, iyaha jud ang lawas. Kung man bingos Kristo, it's a prank na, prank, it's oy prank ra to, joke. Wa man mo anas Kristo, kini mao ang akong lawas. Wa jud sa moingon literal kay kanang simbolikal lang moingon Ginoo, moingon siguro to mapusulis pag sure oy. Simbolikal na Lord, sa man trabaho Lord nga giulog-ulogan rami nimo ani ana. Unya kung moingon taog dili simbolikal nagrepresent lang sama nang nagitawag anang kuano maghimo ka og kanang pan nga giporma nimo og buaya daghan sa amo diri sa big shop. O klarong simbolikal na kay di man ginatinuod buaya. O di gina makahatag ni kanang tawag aning unod nga tinuod sa buaya kay simbolikal na. O di gyud na magkabusog. Kun moingon ka nga magkuan kag humba nga tawag aning karning humba. Unya gidrawing ra nimo di ana sa or gahimo or kag lapok dana. Na imong ipatos simbolikal na niya di ni tinuod humba. Ani gyud na magkabusog. Unya karon kay literal magining lawas si Kristo na ada kay ngano nakahatag ng kinabuhi nga walay katapusan. Di ba? Ang paan nga wa dili literal ang paan nga kanang ordinaryo dili makahatag og kinabuhing way katapusan mamalit mo nang big shop wala na diba never nilitok si Kristong simbolikal bisan unsang translation sa Biblia nya mga tanak kanila akong gihawiran di man si Kristo galito kana komentaryo man Jimmy Swaggart mo na dili malikayan nga base sa atong mga Eucharistic miracle nakahatag na silang ebidensya. Gani, wa ko'y laing dokumento gihawiran ha. Wa ko'y mga ebidensya gihawiran nga kanang niya nga tawag aning way lain ba gawas ani. Magasin sa saksing Jehova. Saksing Jehova, di man am tuo kay literal bawal mo sila ha. Simuton ra nila ha. Nagiingon diri sa pahina 26 sa ilaha nga magasin nga bantayan ng tore, di man ni Katoliko. Pero sila niingon ang Eucharistia ug ang Kristohanon. Ingon sa kakristiyanuhan dili ikatingala nga kung nganong giisip nga milagroso ang Eucharistia. Ang labing hinungdanong bahin sa seremonyas maoy sa dihang magampo ang pari gitawag ni siya og consecration
transubstantiation nga pag-usab sa lawas, pag-usab sa pan ug bino nga mamahimong lawas ug dugo ni Kristo. Although di na nato makita in personal, ina na to makita in our naked eyes, but throughout our faith, lig-on nga pagtuo, buhi nga pagtuo. Nya daghanong nahitabo milagro ana. So dila na to hisgutan ning unsa ning mga milagro ha, asa ni dapit na hitabo pagkangalan God nga base lang ko sa Biblia ha, di lang ko mabase ng mga referensya nga yung gigamit kay kanang referensya yung gigamit zero balance man tana, mao lagi na akong gingon pag wala ta nga dokumento di ginato di paggawas dire kay hulog tanig aron ning base lang sa Biblia ha. Mismong si Kristo niingon siya, kini mao ang akong lawas. Pag ingog kini mao ang akong lawas, no doubt, no question. Kay kung nadidto pa niya itong kaatbang sa panahong Kristo, pag panihapon, kuyog, mayingog, pagsurya lodoy, binuang, himong lawas, pagkanon, manimuana, samar nis panghuna-hunas mga Hudyo ni siya. Karon, niingon man si San Pablo sa Biblia, Unang Korinto Kapitulo 27 Unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 27 ngadto sa 29 aritas 27 busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug moinom sa iyang kupa sa paagi nga dili tako sa makasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. 28 busa kinahanglan ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom sa kupa. 29 kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo iyang gikaon asapan nga nag-inom sa kupa gisilutan niya ang iyang kaugalingon. Pag-ingon ni San Pablo, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo mo inom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Giklaro kayo. Asam nita nakasalaan kung natay mga gagmay sala niya mukaon ta. Wa di ta magsusi sa atong konsensya asa man ta nagkasala sa mismong pan o sa lawas gud ni Kristo. Di ba? Sumasamot niya na to pagayo diya nga literal gina siya. As in. Although kadtong gipikas-pikas niya namatay na may mabasa lagi brad sa mga referensya brad giingon magidreo simbolikal. Watay problema ana kay basig mangutana na siya na. Ay waday problema brad. Oh, sawa pa na konsagrahe. Mahulog ra gina siya nga dili pa gina maliteral, pwede ra gali na siya matumban. Sa mga tagak ng gagmay nga partikular na pwede ra man. Kay wa pa man na konsagrahe. Pero nagrepresent na siya, nagsimbolo na siya nga lawas ni Kristo na. Kay ngano man, mo man ay gamiton pag misas pare. So what no problem about that your references. Oh, unya sa dighang gikonsagrahan na nas pare, lawas na gid na ni Kristo. Karon, klaro man jud na imong tema ba? Imong pamatud-an nga ang tinapay sa lasapir dili gito literal. Ang kanang lasapir ra. Unsa man mo na kung gibalik-balik mag-ingon. Unsa man ditong gi-distribute ni Kristo sa iyang mga apostoles di ito literal. Unsa man to? Kuanto? Duwing na to, so to damgo. Di alam naman, bro, paminaw na ko oras so siguro ni. Wala man ang atong moderator. Time na, time. Lagi, sige. Oh, go ahead. Dito. Dumog na di ay. Alright, mga kailangan mga itintunan, mga kanto, ang ato ang hitabo negative constructive arguments sa maong negative side sa Catholic Faith Defender, Brother Eugene Gapo. O sa ulit paglangay-langay, diretso ta sa ato ang kuan. Sorry. Sa ato ang cross-examination. Ato lang i-set up ang maong oras, 10 minutos. Kajot lang kayo na mas likod ako ang kamera de. Okay, so 10 minutos. Bueno, bro. Brother Jennifer. Okay. Kung mangutana kayo, magsugod yung oras. Unang pangutana, bro Eugene. Isubak ba ni akong tema kay dili literal o dili literal tubag? Sa to, gisupak ba nako ang imong tema kay dili literal? O dili literal. Gisupak ba ni akong tema kay literal o dili literal tubag? Gisupak nako imong tema kay ngano dili literal. Ang gusto nako literal. Gisupak nako ang imong tema kay niingon man ka nga dili literal. Unya sa Biblia literal man ginang naag, exist man ginang gihatag ni Kristo sa mga apostoles. Mo nang ato ning gidebatehan gisupak kinako na. Out of
sa to pag isupak gyud nimo ang klaro na isupak gyud nimo nga dili literal. So Eh kay kung moingon ko nga, kung akong uyunan, nga dili literal, unsa man tong gidistribute ni Kristo sa mga apostoles? Dili gid to tinapay, so bato to, o may ko na to, papel tong gikumot, or unsa ba to? Next question. nga pangutana, imo na day uyunan karon nga isupak man nimo nga dili literal sa to ibo nga uyunan nga simbolikal gyud ito kay gisupak man nimo nga dili literal. Mo galing gisupak nako nga dili literal. Ikaduha, gisupak sad nako na siya nga dili pud na siya kanang gitawag nato og kay gisupak nako na nga simbolikal ra pod. Duha akong pagsupak kana. Dili literal kun dili gisupak sa nako nga mato di mo simbolikal lang kay never kang nakabasa sa Biblia nga mismong gilitok ni Kristo way labot ng kang Jimmy Swaggart nga iyahang kaugalingong komentaryo sa ubos kay protestante man na siya nga moingon si Kristo simbolikal lamang kini. Wa gyud never kang nakabasa ana. Okay, salamat kay imo dayo gisupak kay dili literal. Kay imo gisupak kay dili literal. Question. Moderator's time. Migamit pa si Kristo. Bro, moderator's time. Moderator's time. Ang nikayan lang nato no ang komentary panahon sa cross examination. Nata atong roles, roll number 9, respect the answer of your opponent, rebuttal during interpellation is prohibited. So likayan lang nato bro ang mga komentary o rebuttal sa panahon sa cross examination. Sige bro, proceed. Okay, migamit litok mo kag transubstantiation. Pangutana, migamit ba si Kristo og pulong transubstantiation diha sa Biblia? Migamit o wala? Kategorikal. Wala siya ni gamit anang transubstantiation. Pero ang meaning anang ang buoti pasabot anang transubstantiation mao ang pag-usab sa lawas, mao ang pag-usab sa pan nga mamahimong lawas ni Kristo literal gud siya. Mao na gigamit sa simbahang Katoliko. Kay matod pang Kristo sa iyang mga apostoles, do this in the memory of me. Buhatan is akong handumanan mo nang naas mga kamot sa mga pari nato. Way labot mo sa mga pari namo ang pagkonsagrar sa tinapay nga mamahimo nga tinuod literal nga lawas ni Kristo ug di ta makadinay ana kay bisan gani ang mga milagro ni Anas Santos nga Eucharistia, you cannot question at all. Okay, salamat wala din gamit si Kristo. Ano pangutana? Kay wala mo din gamit si Kristo sa pulong transubstantiation. O kinsa mo day ng pulong transubstantiation? Bulo ba? Kasi gamit. Moderator kanang paduol palihog ko na yung microphone di kay muro man og perting hinaya go di kay nako madunggan ba. Bro, sige bro. Okay na. Okay na bro. So, Donate na lang na imuhang mic. Sige bro. ang gamit ng pulong kay dili man sa Kristo ang nigamit ng pulong transubstantiation di ay. So kinsay unang nigamit ana? Ang nigamit ana nga transubstantiation ang simbahang Katoliko nga gitukod ni Kristo. Asa gikuha na? Gikuha kana ni Kristo kay si Kristo mismo ang nagmugna anang transubstantiation pag-ingon niya. Kini mao ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Gisugo niya ang mga apostoles, buhata kini sa akong handumanan. Mao na nga antod karon gipadayon na sa simbahang Katoliko. Next question. Okay, sunod pangutana. Ingon mo kagina sa one size nga igamit imong one size, no? Yes, sa John 6:35, ingon si Jesus Christ, I am the bread of life. Gusto mo siya nga pag-istorya, literal or symbolical? Literal. Base dire sa footnote sa tawag aning ni ang Biblia ang The Living Bible mo bitaw sa bersikulo 52 niingon nakahaling kini og mga paglalis sa mga Hudyo. Unsaon paghatag ani niyang yang lawas aron kanon? So literal gyud kay nakasabot ang mga Hudyo. Mabitong naglalisay sila. Naman kay literal. Sabot ni Kristo 6:35. Moderator. Bro, kana lagi imong kuan bro. Iana lang jud gamay bro kay murag di usay mawawa ang tingog bro. Okay na? Kuan. Na, guide. Donate. Ana bro. Okay, kay literal man di ay. Sa John 6:35. Sabot. Ay bro, asa kadala nga. Pwede nimo iana bro. Ikawas gamay imong isa ka headset dire sa aping para maduol gud ang imong kuan. Atong put. Yana bro, yana. Total madunggan naman nimo sa usa bro. Lista lang sa ako.
Okay, tadi medyo kuan pa. Okay na. Shout out sa 333 viewers na to karon nga nagapaminaw. So, kana banas ka no. Sige, sige. Kasama Ana, din ana. ano. Okay, yung ka sa John 65 literal, John 6:5. What was yung pinatrot, Catholic beliefs and practices? Okay, yung ikunin na, inihil of istat, katulad rin. Sa kadali na nga, bro, ginay gyud ang tingog, bro. Hello. Okay na, okay na? Chape, Ana, ana. chape. Ipadool gyud, ana. Tumbang Ayaw isa. nang ana-ana. Kaya dibati pa ta. Okay na? Okay bro, bro. Sige. Okay na. Okay na. Matol pa sa inyong libro, yung mga literal ng John 65. Matol pa sa inyong libro sa going by the truth by Catholic beliefs and practices. Ingon siya dire, I am the bread of life is a figure of speech or metaphor. Ako pangutana. Ingon man ka literal, ako pangutana. Kinsay nagtutinood, ikaw o kinay inyong libro? Tubag. Pareho man may nagsultig tinuod. Ay, objection moderator, kategorikal lang pangutana. Okay, so bro, ang iyang pangutana bro, kinsa man kuno nagtugan sa tinuod? Ikaw ba o ang kanang inyong libro? Mao na iyang pangutana. So, Asa unsa nga libro na? Unsa nga libro? Going by the truth. No? Catholic beliefs and practices. Question and answer ni. Na gitawag og Nihil Obstant Reverend Arnold Daplin. Sa dire. Page 57. Sa pangutana, so ingon man kag literal, nag-ingon man dire nga dili man literal kay figurative man, metaphor. So asay tinod, ikaw or kini asay Dili asa pug ang ko mo anya ang tubag dili pug ko mo ingon nga ako ang namutbot or kanang libro ha mao'y nagtugag tinuod kay unless and until nga makita nako na ang whole page ana nga libro kay klaro kay maong libro nga murag komentaryo gyud na siya sa laing sikta giapil dag sulat ba kay never nanudlo ang simbahang katoliko nga dili literal ang lawas ni Kristo. inyo ni libro na Nihil Obstant O, lagi. kita nako. Way problema na. Way problema. Pero the fact man god nga ang pangutana is tawag aning ni ang negatibo kayong katarungan mga pahayag na siguro sa mga dili ingon nato gikot des libro ba dinyo mo lang gibasa wani mo gisumpayan or gisugod. Mo nang dili ko mo ingon nga nasayo pa nga mong libro unless and until nga makita nako nagkatibuok page ana. Do dedi mo didawaton. Mas nindot gani siguro unta bro og naduol pa lang kas ako ang tapad personal gitang magdebate para mahuling nako ng referensya nimo. Sige. Sa to pa dinhi mo didawaton. Okay, kay sa Dili na ko na dawaton ang pahayag ana nga imong ipatuo nga sa Katoliko na nga kaugalingon gyud ang pahayag sa Katoliko kay dako ang akong pagduda ana pahayag na sa Protestante gikutlo sa Katoliko gibutangan ng libro ha gikotisyon ba kay wa man never man jud manudlo ang Katoliko nga tawag aning ni ang simbolikal never nanudlo kung naa man galing nagipamutang dos libro mga pahayag na sa Protestante. Next question. Okay, next question. Didawaton. No? So, sa paghumat sa tinapay sa pare, nahimo ba yun nga tinliteral nga lawas ni Kristo? Nahimo o wala? 100% nahimo dili nato na makita in our naked eyes but in our kining gitawag nato og ligon or hugot nga pagtuo. Basin mo ingon ka nga wala anas pare lagi ba galingin naman lagi puti. Usas ebidensya nga ang munghi nga nagmisa siya pagkonsagrar niya kay gaduha-duha siya sa tinuod nga lawas ni Kristo ba jud paghumanyag konsagrar nahimo gyud nga lawas ug dugo ni Kristo. Mao na ang gidokumento karon sa simbahan. Next question. Okay. Gaba nga pag pare gikan sa tindahan o di sa langit nasakit ka o wala? Nasayod ka ayo ginama man as kamot sa tao kato bitong naaypan pod nga gihatag ni Kristo sa iyahang mga apostoles ginama man pud tos kamot sa mga tao gikan maputos tindahan gipalit man gyapon to pero pinaagi sa gahom sa Ginoo kay giingon man sa San Lucas 1:37 walay dili mahimo sa Dios gihimo niya kining lawas niya nga literal musugot ka mukaon ra ka sa lawas si Kristo niya gisimbolo lang
Di na makahatag ginabuhing way katapusan, simbolo ra. Dapat literal ginatong makaon kay para makabaton tag kinabuhi nga way katapusan. Next question. Okay. Nasayod mga kaigan, nagnikan. So, uyon ka nga dili gikan sa langit. Ang Uyon ka pan nga gi ang ani ha? Ang pan nga gi konsagrahan sa pare ginama na sa mga kamot sa tao. Of course dili nagikan sa langit ng pana, mga tagak na ginama na. Pero sa dihang na usab na ang substance ana niya nahimo ng lawas gini Kristo literal, wala na tay question ana kay kana mismong lawas nga naa diya gikan na sa langit nga mao si Kristo. Ninaog din sa kalibutan aron pagtubos nato. Ang gibuhat sa mga kaparian pagsubli lang sa kamatayon ni Kristo nga gihalad siya didto sa cross Kalbaryo. Next question. Kaya literal ba tayo mo sa Matthew 26? Payo, ibikas-bikas. Kaya literal na lawas ni Kristo, no? Asa mang napikas ang tinapay ug ang lawas ni Kristo. Tubag, ang tinapay Sa to asa ang Sa ni Kristo ang bigas-bigas ang tinapay. So sa inyong doktrina nga sunod yung lawas. Asa man ang napikas tinapay ug ang lawas ni Kristo. kanang tinapay nga napikas lawas na ni Kristo. So pag ingon nga gipikas-pikas ni ang pan, dili na pan lawas na gina ni Kristo. Ang gipikas dia lawas na gina ni Kristo. Ang nausab ang substance dili ang figure. Okay, kaya ang lawas mga ni Kristo nga No. Substance ra ang nausab, no? Substance ra ang nausab, dili ang figure. By the way, akong klarohon na ni kay basig imong koreksyonan. Next question, next question. Ang lawat sa ni Kristo. Nakita diyan nakonsekwensa niyan hibig lawas ni Kristo, gipikas-pikas. Nakita ba nimo nga napikas ang lawas ni Kristo? Nakita nimo wala? Yes, nakita nako kana din gipikas pare, lawas naman na, dili naman na pan. Nausab na ang substance ana niya. Ang figure maura pero ang substance nausab. So pag ingon sa pare, pag ana gis pare ba do, himua kini pag anas pare ba, himua kini nga lawas og dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Oy. Mutdan man. Time. Okay? Mao na kato mga kaigalaan, mga kaigsunan, no? Mga comment diri sa akong monitor, dili man lagi na ako makita lagi, pero sige lang. Shout out sa 334 viewers na to karon. Og di address si Brother Gani Intro. Bro, sa moderator's time sa bro kanang og naday ko debate otro bro, dire na lang ko sa imong page kay daghan mag viewers po dire. Maining bibo man god. Okay ra ba nimo? Okay kayo, basta pa-schedule lang. Sa'yo ay problema. Salamat kayo sa pagsabot. Kay basinyag mayon ka bag dilis ako kay busy ko rong adlaw. Sige bro, salamat. Basta mao na nga akong kuan, basta pa-schedule lang kay naman po ko'y dagang mga schedule nga. Na po ko'y mga gipang-invite man god nga mga debate or kanang mga Maining ganahan mo kung ko dire sa imong page kay ngano, di man good bias kay sabadista ang moderator. May katoliko ram na nga page na pabor sa inyo. Maining dito sa laing page kay aron di ra pud kan ba. Sige, salamat kayo ha. Sige padayon. Kay Jim Gonzaga, may gabi, Brother Gani Insyo, Eliasar Tongko Abog, o Minsurado Arnel yata ni, or Arne, Cirilo Castro, no, nata, pasensya mo mga kiglan, kaya di mo na ako lagi mabasa ng inyong mga comments din sa akong live, sa akong monitor, okay, nagsigira loading, pero sige lang, arita sa, next na to, rebuttal, ang una mong hatag sa iyang rebuttal stand is ang affirmative rebuttal arguments for 10 minutes. Atong ihatag kang Brother Jonifer Lomindas. Brother Jonifer, Okay, may bagay pa. ready ka na ba? Okay, magsugod mo ura kung magsugod na kas pamahayag. So ato lang kita mga kaigalan makigsunan nga ang atong kaatbang, no? Wala gyud niya na pamatud-an nga literal ang lawas ni Kristo, no? Tungod kay dani sa papangutana nato nga niuyo na minoon siya, no? Niuyo na minoon siya sa ako mga referensya kayo ti amo na nga matud pa na nga ulit problema ang mga referensya. So sa to pa uyo na dai siya. Humano ang debate.
nga padayon lang gyapon kay namigor man pud niya to pa niya to pa ng anay. So, ngun man siya kanina nga wala ko ni problema nga referensya kung mabasa ng simbolo. At paning uyo na dai siya. Wala unta ang nga debate. Human ang debate kay ni uyo na kay wala man day problema sa ta uyo na. Gani mga mo bang gisupak akong tema kay literal o dili literal? Ngayon sa gisupak kay dili literal. Gisupak man nga dili literal sa to pa uyo na gid siya, no? Gani ingon sa kanina nga putlo siya one size nga ang hinapay din ang pingon ni Jesus Christ nga I am the bread of life. Atong kaatbang nga wala mo sunod silang doktrina, yung libro atong gibasa sila makita life is a figure of speech or metaphor for God's revelation. Kasi imo ning huto nagbasa ako ipakita sa imo ha, no? Inyo gining libro dili ni quotation sa mga lain sekta, no? O wagitan ng one anang ano man atog yung gisiguro nga ingon I am the bread of life, figure of speech, metaphor. Pero atong kaatbang naingon siya nga literal. Tanaunsa, no? Ilang doktrina sa ibang Katoliko na pinapay din sa figurative na pag-istorya I am the bread of life. Pero atong kaatbang literal lang yaha. No? Ganun sa Jerusalem Bible, no? Yung Amerika sa Jerusalem Bible, ano yung mga nanay sa mga putlot, imo tanawon dito ang John 6:35 is figurative. Ng yalit. Ang pero ni siya din. Ilang mga Jerusalem Bible, footnote din sa John 6:35, figurative man. Mga ilang ning libro. O isang katong duha ko ikwaon o kinipod. Duha na. Nagpamatuod nga figure of speech ng tingin ni Jesus. I am the bread of life. Nakaya interpretation niya na literal. O naunsa mo na nga ato mga kaibigan nilay ko yun. Ato na pamatuod. Ang Lincoln kayo mga kaibigan reaksyonan nga pag-ingon ni Jesus Christ nga this is my body. Buto sabot nga nagrepresentar sa iyang lawas. Ato nang gisay-say kaganina mga kaibigan reaksyonan. Kanang word nga is atong balikon, no? Or sa mga Greek lexicon, no, atong natunan, kanang word nga if diha sa Greek is ifin, it means to represent, yung to represent it means dili literal, no? Dili literal. No? According sa mga Greek scholar nga atong gibasa kaganina, matupot note dito, this is figure of speech. Ito mga figure of speech, gitawag metaphor. So the question is what? Kung sa maning metaphor, the essence of metaphor is to represent. So dili literal. Yan. There is a Matthew 13 verse 37 mga kagalan kaigsunan. Dili reference article ganito lang kasi itong iba 21 nga ito ka pamaagi sa pagtuon sa Biblia himot ako ng original languages atong kat wag ni siya literal at kinabasa ng symbolikal at kinabasa no so gani ilang mga libro iya pag yung gipangsungag ang ilang libro nga sa John 8:35 6:35 I am the bread of life ilang libro ilang Bible nag-interpret this is figurative so iya literal so di ko masayop sa mga higalang Katoliko atong kaatbang naglain sa iya naglain sa iyang interpretation mga ilang libro nagkumatuod nga figure of speech dili literal so bingon Jesus Christ sa Matthew 26 verse 26 this is my body kanang word nga is dia is substantive verb according sa mga Greek scholar is it means to represent gigamit ko na siya nga word sa Matthew 13 verse 37 ingon dire may metaphor gani it means dili literal ingon di sa Psalms 23 verse 1 ang memorize mo ginato na the Lord is my shepherd kanang word nga is dia metaphor man nga pag-istorya but masabot ba nga si Kristo panang si Jesus Christ ang Ginoo is gi-represent sa usa ka shepherd no magbalantay sa karnero
Na po diri gigamit mga kaigal magisunan nga same nga plastada sa sentence figurative. Same po dito sa Matthew 26:26. Diri sa Matthew 13 verse 37 and 39. Matod pa diri. Atong basahon. Diri 37. He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man. Ang word nga is diri is sa Greek is is represent. But pasabot nga the seed is the represent of the Son of Man. But pasabot kung literal ni siya. The seed is tinuod ba gyud literal nga ang Son of Man mo siya ang seed? Dili, kundi the seed is represent the Son of Man. Muni siya ang gigamit nga grammar dito po sa Matthew 26:26. 38. The field is the world. But pasabot nga ang kining kalibutan o kining field mao bugid ni siya ang kanang matud pa literal bugid mo gini ang kalibutan. It means the field is represent the world. The good seed are the children of the kingdom of God. Kaning word nga are dire is tin man ni sa Greek. Oh. So buto sabot nga ang binhi nagrepresentar or nagsimbolo sa gingarian sa Dios. Dili buto sabot yung literal rin siya. Ang binhi gyud mo gito siya ang literal gito nga children of the kingdom. No. So but the tares are the children of the wicked one. O kaning are dire is tin sa Greek. Oh, 39. The enemy that soweth them is the devil. No? So imo makita diri mga kagalan mga kaigsunan, ang mga grammatical construction figurative nga plastada diri sa Matthew 13, word nga is tin, are is sa English. Mo gigamit dito sa Matthew 26:26. This is my body. Puto sabot, this is symbolize or represent my body. Dili gyud literal. No? Gisuportahan sa mga Greek scholar mga kagalaan, mga kaigsunan. Dapat moatbang ni ang atong kaatbang, moatbang po ni siya mga Greek scholar nga dunay explanation nga syntactical, grammatical nga explanation pod nga iyang supakon nga dili na mao puro wa gyud mga kahilan kaigsunan. Silent ang ilang mga libro, ang ilang mga kanang New American Standard version nga na may footnote. Claim ra dito nga literal gyud na lawas si Kristo. Claim ra pero wala explanation. Wala explanation sa original languages. So diri makaigalaan makaigsunan ato makita gani diri sa balang kasulatan sa diri sa pinadayag 1 bersikulo 20. Gigamit diri ang word nga istin nga gigamit po dito sa Matthew 26. Atong Biblia pahubaron makaigalaan makaigsunan. Ang mga bersikulo sa Biblia nga symbolical o representar gito sa lawas si Kristo ang tinapay dili literal. Ingon diri sa Revelation chapter 1 verse 20. Okay, so tanahon. Ingon diri. Revelation chapter 1 verse 20. Ato basahon diri. Okay, nagaingon diri. Naman to. Revelation chapter 1 verse 20. The mystery of the seven stars which thou sawest in my right hand and the seven golden candlestick. The seven stars are the angels of the seven churches. Kining order is the Greek is istin. Mo gigamit dito sa Matthew 26:26. This is my body. The seven candlestick nagrepresentar siya sa pito ka simbahan, pito ka iglesia. Kato ba literal gyud ganing one. Literal gyud ni ang candlestick nga simbahan? No. Represent mo gihapon dito sa Matthew 26:26. Ato lang kaatbang wala gid niya ginasusi ang gitawag grammatical syntactical nga explanation sa original nga pinulungan nga diin matud pa sa usa ka Greek scholar makaigalaan makaigsunan page 36. Ingon diri sa page 36 taman ra gid siya sa translation nga yapi kaguling man pagsabot. Ingon sa page 36 sa Kenneth West, the practical Greek of the New Testament, matud pa niya itambag niya sa Greek scholar. All of which means that the expositor who knows uses his Greek will be more accurate in his interpretation and will present richer, more detailed, and deeper truth than the one who has access only to a translation. Sa Greek scholar, nagtambag nga kung tunan mo ang original Greek language sa New Testament, siya ang Time. Kasulat. Okay, on time. Alright, kay mga kaigalan, mga kaigsunan, mo kato ang
rebuttal constructive arguments. No, sa maong affirmative, no? Affirmative rebuttal arguments, sorry. No, sa maong nagpamahayag bagulang ni Brother Jonifer Lumindas o diretso na ta, unya lang ta magabasag mga comments no pagkahuman sa cross examination kay muragang cross examination muraga taas-taas ra ba ni kay 10 minutes ni pero dagat pa nig mga objection usahay. Oy, shout out na ako lang i-shout out no nga to ang star sender sa karon Brother Raul Gilyamak Abing Senior. Daghang salamat sa atong mga star sender sa karon God bless ninyo mga kaigalaan, mga kaigsunan. Oy, dali lang kay nakatalikod ako ang kamera. Pagiyon sa nato ang kuan ambulance. Bro, Eugene, ready ka na ba? Kaloy sa Ginoo, ready na. Sige bro, sige. Ingon man gud siya ganina nga wala kuno koy naipakita nga human na lang kuno wa koy naipakitang literal. Naasa ako ang Biblia nga gihawiran ang Living Bible nag-ingon nga literal. Ang kunon ba nimo nga namutbot kasi yung pag-ingon nga wala koy mapakitang literal apan naa di ay. Time post bro. Murag nag-choppy ka bro. Kinsa? Si Brad Eugene. Sige, Nadugo ka utrohon rin ako ha, utrohon ako. Choppy mo siya. Ingon niya ganina nga wala jud koy napakita nga literal. Karon naa sa ako ang Biblia ang gihawiran nga the Living Bible, literal ha nabasa. Footnote. Oh. Dawaton ba niya nga namutbot siya siyang pag-ingon nga wa ko nakapakita og literal apan naa di ay. Ito na bro. Apangutanan nako, admitahon ba niya nga namutbot siya siyang pag-ingon nga wala ko'y napakitang literal apan naa di ay. Wagi ko Bro, si Kuan pakutan na si Bro Juniper no dili ang ako or si kita. Lagi admitahon ba nimo bro? Admitahon ba nimo karon or sa Tagalog pa aaminin mo bang nagsinungaling ka sa pagsabi mo nga wala akong mapakita nga literal pero naa di ay. Ginawa dawaton kay ako mo to sabot nga kay pakita ito mo sa Biblia footnote mo lang imong gibasa. Sige. O, next question. Na ako'y basahon San Juan 6:53 niya adre ha, Living Bible. So Jesus said it again with all the earnestness I possess. I tell you this, unless you eat the flesh of the Messiah. Kaniya, na ay footnote din ni nag-ingon. Implied, literally. Sakto bang naas Biblia o ikaw ang nag-ingon nga dili literal ang nasakto? Asa may akong tuhan kining naas Biblia o katong giingon nimo nga dili literal? Nagtabag bro. Asa ba utana yo sapit. Ang akong pangutana, niingon sa footnote aning gibasa nako ha sa San Juan 6:53. Now, ingon si Kristo, unless you eat the flesh of Messiah, na footnote, implied literally. Kinsa man ang nagtug-ag tinuod, ang Biblia o ikaw nga nag-ingon nga dili literal? Sakto gid ko kay ang imong pagsabot ko. Yung mga libro hindi na literal na libro ng katagay na figurative. Sige, mana to imong tubag? Kuan lang ko bro, mo ingon na kag next question bro para may bawan ako bro ha. Next question. Sige. So, ikaw man day nasakto aning tungoda karon. Sa ato pa imong buti pasabot nga nasayop gid ning Biblia. Sa pangutana ni mana. Ingon man ka nga nasakto ka. Utana ko nimo no nga kasay sakto ikaw nga nagingon nga dili literal o kining Biblia ka ikaw. Buot ba nimong sabton karon? Buot ba nimong ipaabot aning atong mga viewers nga 257 ka buok nga nasayop ning Biblia og ikaw ang nasakto? Sakto ko kay ang imo man pagsabot mo dili mo. So kay sakto ka nasayop ning Biblia.
Hello. Sabot ni sayop. Nadungog? Takto ko. Kaya ang imong pagsabot mo sayop. Lagi. Kay sakto man ka, matod nimo, nasayop ning Biblia karon. Sayop. Sayop mo Biblia. Okay. Mo to mong tubag, nasayop ang Biblia mo to. Imong pagsabot. Oh, sige. Bro, iklaro lang bro ha nga. Pag maingon ka bro nga next question para magka-follow up ko pangutana bro kay basin niya ko pagka nahuman ba. ni question ako. Ano lang. Sige bro. Pag ingon ni Kristo bro sa San Mateo 26:26, dili lang kumukutlo San Mateo 26:26 kay imong gigamit kidaghan mo kay itong teksto no, nya dili lang kumukutlo. Nga kini mao ang akong lawas. Literal ba gining nag-exist siya o wala? Niya literal magid ni siyang nag-exist ang tinapay sa Last Supper, literal gini o dili gini literal. Pag ingon ni Kristo nga kini mao ang akong lawas nga gitugan alang ninyo sa Last Supper, literal magid tong naa? Symbolikal bro. Alang literal magid tong naa siya naa kanilang alang di sa tamabot ani symbolikal ba dili. Pag ingon ni Kristo nga mao kini ang akong lawas gitugan alang ninyo diha panahon sa Last Supper, literal ba gitong naa ga exist o wala? Symbolikal bro. Kung wala ang nga literal to sa may symbolikal. Tato pa naa gito ga exist gitong tinapaya pero simbolikal lang. Mobile bot pasabot nimo. Symbolikal. Nag-exist siya pero simbolikal. Ingon man gud ka diri nga ang tinapay sa Last Supper dili literal. Yang anong how ka mo ingon kang ga-exist nga di man daw literal? Ay sumpay nagrepresentar sa lawas ni Kristo. Ay sumpay akong tima. Sige. Next. Si San Pablo nagingon sa unang Korinto kapitulo 11. Saan sa nakuha? Premise ko 27, busa ang mukaon sa paan sa Ginoo ug moinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Ang pangutana, asa man ta nakasala, sa paan mismo o sa lawas ni Kristo? Tawag. Usbo na akong pangutana ha, premise ko. Busa ang mukaon sa paan sa Ginoo ug moinom sa iyang kopa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas sa dugo sa Ginoo. Batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Ang pangutana kung dili ni literal, asa man ta nakasala, sa paan mismo o sa lawas gud mismo ni Kristo? Sa paan nga simbolo bro. Lawas. Paan nga Okay. apay nga simbolo. Alaw. Yeah. Matod nimo sa paan gyud nga simbolo. Hello. Pag ingon ni San Pablo, dili makasala batok sa lawas sa dugo, lawas ug sa dugo sa Ginoo nya ingon kag sa paan nga simbolikal. Hain may akong tuohan ani, kaning niingon si San Pablo nga lawas ug sa dugo o kanang giingon nimong paan nga simbolikal? Simbolikal na bro, simbolo na. Oh. Dabay atong mabasa diring simbolo o wala? Naog na ko babasa, duwaton na puti mo. Ayaw lagi ng tigbakay kay gadibate man tag dili tigbakay. Lagi. Kanang imong gamiton komentaryo lagi ng Jimmy Swaggart. Ayaw. Aniya? Nabay mabasa diri simbolikal na wala. Unsa ka verse na? Sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 27. Ang problema. Ang pangutana nako, nabay mabasang niingon si San Pablo direk simbolikal naawa. Simbolo na bro. Nabay niingon si San Pablo ani. O basahan ako, duwaton nimo. Iba. Naawa. Ayaw kondisyon kay di ini tigbakay. Tubag lang tas kategorikal. Naabay mabasa pa ikag naa. Basahon nimo naa. Yan naingon jud mismo si San Pablo nga busa ang mukaon sa paan sa Ginoo nga simbolo, moinom siyang kopa ana ba? Ayaw na yung kondisyon kay di man ni tigbakay. Magtigbakay ni kay tigbakay ni ganinar ti kang gipakondisyonan. Kondisyon. Kuma lagi, ang mabasa na ako, uyon naman ni. Uyon naman kaganina, katulo na yung uyon nimo. Basaha og naa. Lawat Kay kanang mo basahon na expository Bible mo na. og
og mabasa lagi nako imong tawaton. Basaha lang, basaha. Di man itigbakay na tong debate. Mabasa, tawaton ba lagi nimo? Sige, Osborne akong pangutana kay di mo man kong pagkondisyonan kay di man itigbakay gud. May man og gasiring-siring tani parehaan ang akong live nga. Okay ra. Kaya ni formalan mo tani. May problema. Adto na kuan. Itumong sa akong live. Diba, dawaton ako na may og kuan. Next question, proceed. Next question. Kaning giingon ni San Pablo hablikan ako ha. Busa ang mukaon sa paan sa Ginoo mo inom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas og sa dugo sa Ginoo. Sakto si San Pablo ani o nasayop siya? Tra. Pali mong Kanibang unang Korinto 11:27 mingon siya, busa ang mukaon sa paan sa Ginoo mo inom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas sa dugo sa Ginoo sa dugo sa Ginoo. Nasakto si San Pablo ani o nasayop siya? tubag, no? Tubag bro. Tara. Tubag na muna kay na simbolo lagi na siya sakto nga Okay, simbolo. sa ako mangutanag simbolo ra ba ni? Nasakto ba si San Pablo ani o nasayop siya? O kategorikal? Sakto o sayop? Sakto yang giingon nga simbolo. O, na pa makay i-explain mo ba? Sakto nga sakto lagi siya pero simbolo siya. Sakto kay simbolo may yang ipasabot. Dili na sige. imo pasabot nga. Okay. Sakto man dahil si San Pablo, matod mo. Pag ingon ni San Pablo, pag ingon niya nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Asa ta nakasala base sa gibasa nako. Ay. Makutdan maguras Yan na, si Bay panting na. Dabil. Kasi Bay Alright. Dabil man bro. Naanghilan man. Naanghilan man. Side comments na tanong. No side comments na ta bro. Kay na naman tayo oras. Sige. No, naman tayo Sige. panahon. Nasibay Dabil. Salamat kayo. Nasibay Dabil. Shout out kang Jane Gonzaga. Kang Trans Roger. Idol Kuya Unity. Chris Sibugan. O kang John Bolan Nabo. Gambito John Davis. Linor Flores. Yung tuta ni kay matay na rin ito ang live. Okay, si Relo. Francis, Damay, lagi, sige, ayaw panahon, lagi kong bro. tawagi. Ayaw lagi kong tawagi kay mamatay na rin na itong live. Mga prabanig nung na yung tawag. Alright, so proceed na tayo. Basig na pa yung tawag ron na maputol na itong live. Sige. Okay, Bro Eugene. Ready na ka, Bro Eugene. 10 minutes. Sige, salamat kayo. Okay. Nakita ninyo mga igsuon, mga suking tigpaminaw nga na puro lagi din taon siya nagapos sa tubag nga simbolikal, kategorikal. Tanawa, si San Pablo gingnan niya nga simbolikal mutbot sa San Pablo ani. Paano kay giingon ni San Pablo busa ang mukaon sa paan sa Ginoo mo inom sa iyang kupa. Paan ha? Sa Ginoo kupa ha? Sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Wa jud mo ingon si San Pablo makasala ka batok sa simbolong tinapay o sa simbolong dugo. Wa jud. Kristi lang karuha kayo. Lawas. Subuti pasabot literal gid ay. Literal. Ano? Kay si San Pablo dili pa literal. Si San Pablo di na nimo basta-bastang patuoho na kay bagtik na nga magsusupak. Walang sa pakita nilagros Ginoo di gid sa ma-convert into Christianity. Pero because sa iyahang mga experiences nga siya mismo ang nakasinati unsa may ang giwali. Actually si San Pablo nimo yung buot pintahon wala siya labot sa 12 ka mga apostoles nga gisugo ni Kristo. Didto sa pagpili ha, wala labot. Si kuan naman to. Ganang tawag ganing at that time nga nagpili si Kristo og apostoles 12 ka buko. Pay labot San Pablo ani. Unya kadto pong last supper nga nahitabo didto sa na-address Biblia
wala gyud mo ilabot si San Pablo adto. Wala sa ilabot sa tigom ba? Dosir mo to kabuok. Si Judas, si San Pedro, Tomas, si Bartolome, si Simon. Wala ilabot si San Pablo. Pero nganong niingon si San Pablo nga ang bukaon sa paan sa Ginoo ug mo inom sa iyang kupa sa dili paagi, ha? Sa dili niya, pinaagis nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Sus, klaro kay na bisan pagbali-balihon nagbasa. Klaro kay na. Wa jud moingon si San Pablo, batok sa simbolismong paan lamang o sa simbolismos dugo lamang. Wa kay kun simbolismo lang na samas panghuna-huna aning sabadista, ngani akong kaatbang karon. Kung simbolismo na si San Pablo di gyud makuyog sa pagtuong Kristiyanismo mauna. Ha? Di mo kuyog mabitaw ning mga ubang mga sikta nga nang gawas na lang simbahan kay di man dai ni makagarantiya og kinabuhing way katapusan kay kining atong gikaon um dinhi klaro. Di ba? Diri ra ka sa simbahang Katoliko magkakita ana. That is why di na nimo malalis nga susulod sa simbahang Katoliko na agyod tay mga gitawag na to og Eucharistic miracle. Mga milagro ba nga nausab gud sa na transform gud. Na dokumento gina hantod karon buhi na siya wa gina ingog nalata na nadugta nadugmok din sukad na to wala na. Pagkapila ka tuig niya labay wa kanang nasa Lanciano Italy kanang sa Argentina mga buhi man ang mga milagro. Ano man kay si Kristo mismo ang naghimo ana ingon siya this is my body. Pag ingon ni Kristo this is my body, no doubt ang mga kuwang sa pagtuo maulang toy magsigig bagulbol. Murag mga Hudyo ba saon ka ning tawhana paghatag sa iyang lawas aron kanon. So nasabot yung pagayos mga Hudyo kaliteral yun tong pan nga giingon ni Kristo nga himuon yang iyang lawas ngayahan yun mismong lawas. Kasi Kristo dili man buang-buang nga muhatag lang og ordinaryong pan. Di na makagarantiya sa kaluwasan o kinabuhi nga way katapusan. Ug palang nga kuan pagkaugma ana so semana ana namulak na pano sana pero kining pan nga gihatag ni Kristo aron mabuhi ang kalibutan mao ang iyang unod ug dugo. Niingon siya mo nang niingon ang komentaryo ang footnote ha dili komentaryo footnote sa Biblia implied literal ngano man bisan ang protestante dako kayong pag-ila nga kanang flesh diha sa son of man literal gid na siya. Kay kun imo na ang i-deny nga dili literal ang imong pagtuo walay pulos o gihimo nimong way gahom si Kristo ba gihimo nimong ulog-ulog si Kristo siyang pag-ingon nga tawag aning niyang kinimaw nga kung lawas never gid ingon si Kristo ra ba nga kini ha simbolo lang ni mga apostoles ha ay mog tuo nga maingon kog lawas yun nako kay kadtong gibuhat ni Kristo sa Last Supper to tell you honestly dili to siya prank kasama gi-content anang nas mga YouTube channel karon nga it's a prank wala dili to siya tiaw dili to siya binua nga gibuhat tinuod gyud tong gihimo ni Kristo ug mauna nga gibilin sa iyang simbahan. Asa may mamasa nato ningon San Pablo simbolikal wala. Tanawar gud na imong tima imong pamatudan nga ang tinapay sa Last Supper ha tinapay sa Last Supper ha dili literal kundi nagrepresentar lang na sa lawas ni Kristo unsa i-grant to without accepting ha granting without admitting nga nagrepresentar lang sa lawas ni Kristo unsa may ang representahan o dili na literal asa nagrepresentar sa wala mingon ka mga na ay bato bay niwa kay gihatag ditong bato unsaon pagka tuo na kuha na nagyud kay bato bay na bulawan bay unsaon ako pagtuo nga naay bulawan nimo wa kay gihatag so kadtong gipikas-pikas sa iyang mga tinunan gihatag sa mga tinunan impliedly naa jud to siya eksistado to kay kun ato dung isumpay ning imong topic nga dili na siya literal brad kay simbolikal unsa may iyang himuog simbolikal ug wa gyud to dili to literal ug wala to ga-exist kay ang meaning sa literal tinuod na kung maingon ka dili literal dili tinuod mura na siya figurative ba di tinuod o di ba so that's why kanang makamalo jud ka kuan jud ba ablihi imong panghuna-huna gyud palalumi imong pagtuon di ba usas mga ebidensya kadtong doktor nga ateista nga wa mo ilag Dios how comes nga sa iyang pagdiskubre atong ni ang Eucharistic miracle sa Argentina
Unsa yang gidangatan, nagpabilin pa ba siya siyang pagka-atiesta? Nga ever since sa iyang pagka-doktor, di ito ba bagtik tong doktor ha? Nani sa kurikul di lang ko basahon. Ever since sa iyahang dadaghan na siyang mga experiment kayang nahimo at that time, diingon siya extraordinary happening. Ano man? Dili tiaw ang nahitabo. Sa mayang gidangatan sa iyang pagka-atiesta, nagpabuyag siya sa pag-ong Katoliko. Og nituo siya nga God is really exists. Posible man kayo na abroad nga himuong lawas. Yes. Kay sa San Lucas 1:37, nothing is impossible with God. Limitahan ra man gud inyong kahibalos Ginoo diha rataman, limitahan yung gahom sa Ginoo. Pag moingon ang Ginoo nga kining tinapay himuon na kunig lawas, watay mahimo ana kay Ginoo'y gaingon. Unang ang kaning mga kuwang sa pagtuo, maura gid magsupak-supak sama pananglit aning niya nahitabo diri sa Biblia. Mga Hudyo ba kasupakiro kay Kristo, di ba? Tana si niya supakiro kay Kristo niya na ang mga Hudyo ba sa San Juan sa 1:52 nakahatag kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudyo, nagalalis noon sila. Unsa may ilang ingon, unsaon man niining tawhana paghatag nato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Kini palang daan nga panaglalisay sa mga Hudyo, masabot na ginato bisan pag kita mo gamit og mga unsa pa ng mga libro dia. Di laging nasabot nga literal giday tong lawasa. Kay kun di pa to literal, maglalis man sila ato. Daghan man nas kuan, daghan man dito sa ilang bikshop sa kuan Ronlin. Mana ra man na. Ay daghan man dito niya. Napayang giingon yang pangutana ba nga kinsa may gahimuan ang inyong pan? Gikan ba na sa langit o gikan sa gitawag ganing ni ang bikshop? Ang kaning gikaon sa mga apostoles nga nias Biblia, gikan na sa tindahan. Of course gipalit na. Apan kay nahimo naman kana nga lawas ni Kristo mismo kay siya man ang nagkonsagrar ana no. Siya man ang naghimo ana no. No doubt kana ang gikaon sa mga apostoles diha dili na ordinaryong tinapay, lawas na siya. Ug kay lawas man na ni Kristo, si Kristo naman gina mismo, therefore mo ingon gyud ta nga kanang gikaon nila gikan gayud ka nas langit, di na gikan nas tindahan, dili na. Ang substance ra ang nausab, pero ang figure maura. Mo nang mo ingon ka sa imong pangatarungan siguro basig mo apil kag Santos nga Misas Katoliko, pag konsagrar pare, moingon ang pare nga ipadala ang imong balaang espiritu aron pag santos nining maong mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Pag human gud ang nag-cross sa pare, mawala ang iyang pagka-substance. Narang figure, mawala ang pagka-substance, mausab na siya ngadto sa lawas na gyud na ni Kristo, no doubt. Karon pag-ingon sa pare sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Bipikas nini ngadto siya mga tinunan ug maingon. Nawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Pag-ingon nga kini mao akong lawas, no doubt. Ay na paggrado. Prank naman siguro na nimo Lord. Murag panghuna-huna atong mga Hudyo. Naunsa man yung Ginoo ni nga saon mo paghatag niya siyang lawas aron kanon. Murag tanig mga horror. Okay. Paana siguro panghuna-huna ba? Pero ang ingon ni Kristo sa Biblia sa 54 no. Sa 53, si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao. Bunong sa iyang dugo, di kamo makabaton og kinabuhi nga katapusan. That's why mukaon kita. Salamat kayo Mr. Moderator kay nitingog na nga atong alarm. Ay, alarm na. So, humanag yun ang 10 minutos nga pagpabarog. Okay, bro. Dahil, bro, kanang after ani sa iyang pangutana, bro, kuana no, tag 5 minutes, no? Oh. Sige, salamat kayo. Sige, bro. Pangutana na. Ang parang di mo kaganina, nga di ang gikusikwit ang tinapay na himog yung tinod nga lawas ni Kristo. No? Patong karohon ba? Kung sa may napikas ang substance nga ang substance niya nga lawas ni Kristo or ang outward appearance sa tinapay. Ang figure yun, ang substance mo ay nausab, ang figure nara. So pagkawala sa substance niya, ang figure na marano, lingin nga puti no. Ang katong gipikas nga lingin nga puti, dili na to siya ordinaryo. Lawas na to ni Kristo. Next question.
Next question. Sige. Katong substance ka nahimo lawas ni Kristo. Itong lawas, substance dili tong gawas, dili tong atmosphere. Dili tong tinatawa na usab katong substance na usab man to into lawas ni Kristo, transubstantiation. So, nakita ba nimo diyang nag-consecrate ang pare nga ang lawas ni Kristo? Nakita o wala? Categorical. In our naked eyes, sa akong kaugalingong mata, wala na ko makita. But in our deeply, sa akong tinuod o buhi nga pagtuo, hugot nga pagtuo, nagtuo ko nga kana siya lawas gayud ni Kristo. O, gisigundaan pagid ka sa pagpaligon sa akong pagtuo, niining nahitabo nga mga milagro, ilabi na diri sa among silingan nga barangay, ang Holy Eucharist, nagmilagro gid siya nga nanahimo og yung dugo. Next question. Okay. Ana. Ako buta na. Kini matod na diri akong tanaw na. Mata sa The Jerome Bible Biblical Commentary. Unsa nga Ano siya? page? Unsa nga ko na bro? Page. Kanang namang ko ana dire. Mark 14:22. Anawa ang komentaryo sa Mark 14:22. Mark 14:22. Ano siya dire? This is my body. The five words Toto, Istento, Sumamo are found in 4 New Testament accounts of the Eucharist. Just as the Pater Familias at the Passover explained the meaning of the bread of affliction, to Jesus interpreted the bread he was about to distribute. This is my body himself. Theologically, the word Istento could mean either really or figuratively. So, yunon ba nimo ang giingon ni Jerome Unsa to nga Mark chapter 14:22, ang verse 22 tanawa. Ni 14:22. si Jerome nga ang pinapay sa Last Supper figurative man. Akong pangutana, uyunan nimo ni or imong sugat? Sa Atos ang tanawon Okay, bro. dire. Verse 22. Mark 30 seconds 14:22. pa, taga 30 seconds. Ayunan nimo ni o imo ni dawaton or imong supakon? Nga ginterpret ni Jerome nga figurative. Parang gingon, this is my body. Otro imong pangutana bro kay di na ko makita dire bro arang kadaghan. Hasot sa dapat nimo gibasa. Nana ko sa imong gikuan pero otro lang pangutana nimo. Kay malangay ta. Sige. My body. Yeah. Just as the ingon siya, Jesus interpreted the bread he was about to distribute. This is my body himself. The verb istin could mean either really or figuratively. So, gi-interpret man niya figurative bro. Ni Jerome, Biblical Commentary. Akong bungotana, dawaton nimo ni or imong supakon? Sakto man ang giingon ni San Hieronimo. By about to distribute. Paminaw ha? By about to distribute. Wala pa na gihatag. By about. Himo pa na siya. Pag ingon, pag distribute na niya, nahimo na ng lawas ni Kristo. Wa pa man na gihatag. By about pa man na. Oh. Dawaton ba niya or supakon? Ay dadawat. Ana lang. Ko na. Sakto man ang giingon ni San Hieronimo. Batiknotan ingon siya, by about to distribute. Wala ti man na to ha? Wala man na gi-distribute pa ni Kristo, by about to distribute pa. Sa dihang gi-distribute ni Kristo sa mayang gilitok, San Mateo 26:26 mo nang gigamit gini nga teksto. Kini mao ang akong lawas. Mao na nga sa pag-consecrate sa pare, sa wala pa na gi-distribute, wala pa na gikonsagrahan sa pare, wala pa na giisa sa pare, dili pa na maisip na to nga lawas gina ni Kristo. Although nagsimbolikal pa na siya nga himuonong lawas. Pero pwede pa pagunag matumba na to, pwede pa nagbalakad-lakadan, pwede pa nagmatagak, pero human sa consecration, wala na gid na siya, di na ta pwede magkakuanan. Next question. Yun, ako lang follow up, no? Ngayon man ka nga, wala pa ni sa consecration. Ang komentary, klaro makayo, this is my body, is actual nagsugod na pag-consecrate si Kristo. Yung komentary ni Jerome, ini figurative. By No? about to distribute pa man na. No, klaro makayo dire, oh. This is my body. Dire. Jesus interpreted. Question. Anong pulong interpreted? Nang past tense na siya or future? Unsa to, di man maklaro bro, kay pitimang putol-putol lang imong kuan. Real to, trola bro. Jesus Chopping. Jesus interpreted the bread. This is my body. Yung siya figurative din siya. Anong pulong interpreted? Past tense na siya or
future pa. Kiningon man ko nga dili pa na panahon sa consecrated. Human na ni. Unsa man nga unsa man buot ipasabot nimo nga past tense. Unsa nga past tense na gidagan mang na may unsa na past progressive tense unsa ba? Unsa ba? Basta past tense or future. Mura na. Duha la. Ang mo pili. Past progressive tense na siya gilitok karon buhaton unya. Oh, gilitok pa man na ni Kristo, this is my body, natural kay yaha mo ginang lawas. Oh, pero tiknog na to ha. Nga buy about to distribute pa na. Okay, salamat kay mo dang gidawat nga figure Oh, kuan na siya. Tawagan ning ang past progressive tense. Gilitok karon buhaton unya. Mura bag pag humaglitok nahimo dayon. Kanang consecration ng God kanang transubstantiation mo na giingon nga pag ingon sa pare nga himoa kini nga lawas og dugo wala pa na mingog na himo dayon pag human gyud og litok pag human gyud cross kay crossan man as pare mawala ang substance nara ang figure nara ang porma niya mawala ang substance mahimo na gina siyang lawas ni Kristo mo nang pagkatoliko na lang para makabaton kay kinabuhi ng way katapusan. Next question. Salamat kay gidawat gini mo. Salamat. Okay. Matod pa diri sa inyong Biblia sa Kristohanong Katilingban. Yan dre. Ang pagtuo sa simbahan, ang pagtuo sa simbahan ng bahayag simbahan Katoliko niya, yung maning Biblia. Ang pagtuo sa simbahan na mahayag nga ang kasagradong pan simbolo o realidad dili lang simbolo sa presensya sa lawas ni Kristo. So simbolo man dre. Radyo Jen, akong pangutana anang imo ning tuuhan o dili nimo tuuhan? Ansa nga footnote sa Biblia na imong gibasa? Biblia sa Katolika, Biblia sa Kristohanong Katilingban. Asa man na dapit sa San Juan, asa man na dapit? Moderator's time no, moderator's time. Reply na ako moderator kay nabog ko ang Biblia sa Kristohanong Katilingban no. Clarify sa nato. Sige bro, clarify bro. Ang pagtuo sa simbahan na mahayag nga ang kasagradong pan simbolo Asa nga kuan asa dapit sa nga kuan na Mateo, Lucas. Lucas 22. Lucas 22. Sige akong tanahon diri ha. Dili nimo tuuhan. Sa tay pangutana nimo? Running time niya. 22. Page 191. Ikaw na dito. Page 191. Sige. Pangutana. Imo ning tuuhan o dili nimo tuuhan inyong Biblia? Tubag. Asa unsa to ako ba nang tuuhan o Dili nimo tuuhan? ang unsa to imong kuan? Ingon man diri ang pagtuo simbahan na mahayag nga ang kasagradong pan simbolo ug realidad so interpret man diri nga simbolo man lagi ang pan ang imo Ang dili. pagtuo sa simbahan na mahayag nga ang konsagrado nga pan simbolo realidad sa usa ka higayon. Ang presensya sa lawas ni Kristo dili lang simbolo o nada. Now, isumpayo, ang presensya sa lawas ni Kristo dili lang simbolo. Apan tinuod gayod. Oy. Ayaw putla. Tinuod gayod. Wala problema na. Sa uyon As well ka as nga simbolo. mo siyang simbolo, paminawa. Next question. Kada puta na. Mutol. Nga simbolo gyud ni siya. Kay giingon man diri. Uyon ka dili. Tinuod man na. Ay, sa- So wala pa makonsagrahe, simbolo pa na siya. Apan tiknotan ay sumpayo. Tinuod gayod kini. Wow, ano mo nagibasa god pag ingog tinuod, pada literal, dili literal na, napad figurative pa din na. Duha mo. Nanapa o, bisag presensya, sumpayan na to ha, kay kama man eh. Wala may period ani, kama man eh. Bisan presensya dili nga makita sa gawas apan ang bino makitang timailhan ini. Okay, sunod mo. Bro, next question. Ito pangutana. Ilan. Sadyang gi-consecrate sa pare ang tinapay sa Last Supper. Nahimo yung lawas ni Kristo. So, ninaog si Kristo sa langit niya ni sa yuta o wala? Wa pa siya munaog Diyos langit. Wala siya munaog, wala. Pero kanang paan nga naa diya sa tubangan sa pare, lawas na ni Kristo. Mo nang giingon sa amo ang gitawag rito sa misa, wala nimo kami hikawi sa imong gugma, apanaag hapon ang imong presensya buhi. Di ba?
Oh, wala mang mingon na pare ba? Aw kanang kaabag mo kasagaran. Wala nimo kami hikawi sa imong gugma og presensya. Nagpasalamat kami kanimo bisan layo ang among parokyanong simbahan. Kay naa siya nakig-uban diha sa taliwala pinaagi sa Santos nga Eucharistia. Mo nang kanang footnote kay imong giingon diri oh, tinuod gayod. Pag humagkonsagrar na imong tinuod gayod. Okay. Next question. Ato ba dre sa iyong libro, The Faith Explained, kapare. The faith and wine have been changed into the Bro, body. chapi ka bro. Okay na. Okay na? Once the bread, yun yung libro. Once the bread and the wine had been changed into the body and the blood of Jesus Christ, our Savior remains present as long the appearance of bread and wine remain intact. So, gipasabot rin sa diyang, gikonsekret sa pare ang tinapay na hibo siyang lawas ni Kristo. Presente po si Kristo. Magipasabot rin. Ako pangutana. Sa to pa, tinaog si Kristo gikan sa langit. Hindi ko sekret ang tinapay o wala tinaog. Wala siya ninaog. Nagpresente man, so naa siya diya. Kanang lawas nga nasa tumangan mo man na. O naa siya presente, di kayo ninaog. Sunod pangutana. Unsa may nagka-presente ana siya? Unsa may nagka-presente ana? Kanang naa diya sa tubangan sa pare ngayang gikonsagrahan, mauna ang lawas gid mismo ni Kristo. Ay nitingog mag-ambulansya. Salamat kayo. Wala. Mana. Alright, so 5 minutes to no? Aritas 5 minutes. Sige. Kinsa may una bro? Ikaw una bro. Ayo Jen. Sige. Dagan salamat Mr. Moderator. Kajet lang. Sit up sa nato, kajet lang. Okay bro, ready na ka? Sige. Go ahead. Ready na kalos Ginoo. Okay, daghang salamat Mr. Moderator og nagpasalamat ko sa ako ang kaatbang karon sa pagtuo nga matod pa ni Jeffrey rin yan, di man din ni basta-basta akong kaatbang. Kay teologyan man din sa ilang simbahan. So di ni basta-basta ni, teologyan ni. O bitaw ning niya ga nag-present ko sa mga Greek ba, mga Hebrew, mga librong mga Greek. Kita luyat anang Greek ha kay motod pa sa kong ginaingon nga I'm not expert with regarding about Grego. Unang gusto tag binisaya na tay dagang Bisaya nga Biblia og gusto tinagalog na og English na pon og Grego atana know how tag Grego natin hibawan pero gamay lang pero the fact man god nga tawag aning niya nga di ni basta-basta ha kay teologyan ni atong katbang diay teologyan pero mao ni teologyan nga wala in taon niya masabti ang gisulat sa Biblia ano kay si Kristo naman jud ay pangutana ha nga hinaog ba si Kristo sa langit wala. Ang libro nga gigamit ng Katoliko man mudapig niya gani ang mga footnotes Biblia yaha man gipamutol. Mo nang di kita mamutol-putol kay ug di nato masunod. Luoy kayo. Luoy kayo ning mga ubang Katoliko nga makaingon na lang la. Tinuod gyud kay giingon di ay. Now, kanang giingon niya nga representing naa. Naagid siya. Asa man siya naa sa pan nahimong lawas. Wala mingog ninaog. Kay halimbawa karon og munaog gid si Kristo. Asam siya dapit utog doon ug munaog siya. Di ba nga halos karon sa tibuok kalibutan naa man gi magdungan og misa. Dungan nagmisa. So, wata kabalo nga dungan pong konsekresyon. Di ba sa ubang lungsod, pariha ang oras sa misa, pariha pod ang konsekresyon. Ay magkuan. So naa siya presenting kanang mismo nga tinapay diha. Nausab ang substance ang figure nara. Mo nang kaming Katoliko no. Belong, believe, become. We are so blessed because ana. Kay kitarag yung simbahan ang naa-ana. Sa ubang mga simbahan, labi na ni atong kaadban sa mga Seventh Adventist, ang ilang pagtuo ana, figurative lang, simbolika lang, mao nang ang ilang pagtuo, tama na po sila diana. Nahulog ang ilang pagtuo, dili tinuod. Kay kung niingon pa sila nga literal ginang naa, ang ilang pagtuo gayod tinuod. Mao na nga kwan. Bro, kanang after ani bro, ako lang paminawon si tawag aning ni ang pikas o niya after ani mo exit na ko kay nakoy buhaton ron tama na jud pugog alas 9 may kay salamat kina sayo-sayo ni atong kuan ang kanang mga audience nga gusto mangutana pwede ba ugma na lang siguro mo sa live na ko sulod ha kay mag-live man ko regarding ana unya mitatog wakoy lingaw ron kay pwede ra makasulod ding audience kay si Peter Pindo nagpanikad siya so sige na lang ugma na lang ka bro ha mao na siya kay klaro kayo na yung tema judo literal dili literal
So pag-ingon dili literal, mao lagi di akong gibalik-balik ni nagko nigingon ba. Sa to bato tong gihatag ni Kristo, wato klaro to. So kay og dili literal pa lang ning tinapay nga niya sa simbahang Katoliko ha, i-grant nato without accepting for the sake of the argument kung dili literal. Nagsabadista na siguro ko ron. Ha? Pareha ng Pilipinista ba? Oh. Ilahan di man na literal. Ingon sa tinuod, sa may natinood na hantod karon na Eucharistic miracle lang ila. Wala, naa sila consecration pero dili gid siya magkapabalid. Ang sa Katoliko ra diha ang balid. Mauna kung gusto ta nga mahimo ta nga makabaton tag kinabuhi nga walay katapusan, pasakop na tag Katoliko kay niingon jud ang assurance ni Kristo ang mukaon sa akong unod, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Klaro mo jud na. Kinabuhi nga walay katapusan ang assurance ni Kristo pinaagi diha sa pan mo bitang niingon si San Pablo dili makasala batok sa unod ug sa dugo ni Kristo. Wa jud maingon si San Pablo nakasala mo sa pan lamang ha, simbolo lang na ha, pan wala oy kay kung simbolo lang na di na makahatag kinabuhi nga walay katapusan. Kay bisan pag gitosted nimo ng pan diha bisan taging na kay na diha moabot ang panahon nga ma-expired ra gid na. Oh. May ibang ako lang nito bago ni pangutana Brad, digkaon ninyo sa lawas ni Kristo Brad. Pagkataod-taod malibang mo Brad, gikalibang ninyong Ginoo. Wala, nagpabilin siya sa atong lawas. Although ang gitawag nato ang ato ang budisol ba na dito sa atong lawas pag once nga mosulod si Kristo diha, dili na gina siya magpabilin na gid siya nato. O bitaw ninyo makabaton jud ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao na diha mga suki nga mga viewers na to nga pakyas ang atong kaatbang sa pagtuo. Una nga gikasubo na kog dako na human na lang ang among debate. Salamat kayo. Wagid say nahatag na lang bisag niingon si Kristo ba nga ang yang gibasihan katong kang Jimmy Swaggart. Oy, ang komentaryo ng Jimmy Swaggart ha. Salamat kayo moderator. Okay bro, proceed mo bro. Okay, kanabod. Salamat kayo. So, nindapit sa kagabi laom kagabion makigalaan atong kaatbang pabarog, atong tema, atong pamatud-an nga tinapay sa Last Supper dili literal kundi nagrepresentar sa lawas ni Kristo sumala sa Biblia ug referensya. Kabasa ba sa atong tema sa referensya sa Biblia ang dili literal? Yes. Mato ba dere sa Study Bible? The Bible, matod ba dire, no? Down. This is my body is certainly not literal but figurative o nabasa. So napabarog atong tema makikita sumalas Biblia. Oh? Ay representative to sumalas Biblia. Mabasa ba na sa Biblia? Mabasa. Okay, 1 Corinto 11 versikulo 23 o 24. Atong tema na pamatunan natin sa Biblia o referensya na paparog mga kagalaan na kagpunan dari sa Corinthians 11 23. Okay, nagaingon dari verse 1 Corinthians 11:24 basa sa Biblia nga represent ngandre. He had given thanks, he broke it and said, "This is represent my body." O nabasa. So napabarog atong tema makagalaan sumala sa Biblia o referensya nga dili literal ato nabasa og representar pod sa lawas si Kristo. Gani paingon this is my body. Ang word nga is sa Greek is to represent. Kaya nga naman figurative man na. Figurative. The essence of figurative metaphor. The essence of metaphor is represent to represent, no? Kung transubstantiation na, kung panalitan ningon po nga, ingon sa Jesus, this cup is the blood. So, but masabot nga ang cup na hibo, kung literal na siya nga na-change siya, sa ito pa ang cup na hibong dugo po. Dili, but masabot nga ang cup is ang dugo. Ang cup nga na dito ang dugo, ang wine, ang simbolo sa dugo ni Kristo. Wala ingon nga ang this is the cup so of the testament. Wala pasabot nga ang cup nga na dito ang wine, wala pasabot nga moto siya ang dugo ni Kristo. It means represent ang wine sa dugo ni Kristo. Mo gyapon this is my body. Symbolize my body. Kanang
word nga is represent na siya gani atong kaatbang. Wagid siya naka wagid niya giayog sa igo ra ni gibasa interpret niya siya kagalingon nga interpretation. Wagalay gani siya mga Catholic scholar nga nagsuporta sa iyang baruganan. Wala gyud siya Greek scholar nga iyang gigamit. Oh? So ato na mato na mga kagalaan mga igsunan. Ubangon, this is my body gisuportahan sa Greek lexicon of the New Testament. Oh, gipamatud-an nga ang pulong nga is to represent, it means figurative, dili literal. Gani atong kaatbang agikutlo niya ganina ang John 6:35 literal da kuno puro ilang libro nag-angkon diri nga figurative na nagbangga na sila sa ilang sa man doktrina sa simbahan. Una kay Jerusalem Bible tawag ganing footnote sa John 6:35 di ba figurative. No? So napamatud-an mo kay igsunan sa mga Bible scholar lexicon nga ang tinapay sa Last Supper literal gyud representative ni sa lawas ni Kristo. Gani natin basahon diri ang mga church fathers awa. Na diri church fathers sa Tertullian nagsuporta. Oh, mabasa na diri sa Wikipedia unya na diri ang yang gikutlo sa online Catholic Encyclopedia. Oh, matud ba diri? Tertullian had taken the bread in AD 200. Tertullian wrote having taken the bread and given to his disciples, he made his own body by saying, "This is my body." That is figure of my body. A figure, tiyan mo na mga kagalaan, mga kigsunan. Church fathers, post-apostolic nga time, ang mga church fathers, na nagtuo nga figurative ang tinapay sila sa kapir. Figurative. Mga iglaan, mga kigsunan. Bisan gani ang ilang mga commentator sa Jerome Biblical Commentary, double yung interpretation. Dili lang literal, figurative pod. Oh, sa to pa nagduha-duha pa ni nga ulay sure. Atong kaatbang nga literal na ang ilang interpreter ilang si Jerome Biblical Commentary nag-interpret ko siya nga figurative tong tinapay dito. Na ako sing gipangutana. Oh, aglisod gyud siya. Napo diri sa International Standard Bible Encyclopedia Volume 3. Gipamatud-an diri nga ang mga church fathers, nay mga church fathers nga nagtuo nga figurative tong tinapay sa Lord's Supper. Ingon diri. International Standard Bible Encyclopedia Volume 3. Page 1925 nagaingon. Suffice it is to say that the symbolical spiritual concept of the Eucharist, usually defined as the dynamic view of the supper, was advocated by such men as Origen, Eusebius, Basil. Pada makilaan. Pada santo. Time. Alright, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Ang ato ang panahon na tapos na gyud nining higayon sa ato panagdebate. Og mao kadto ang mga presentation sa ato ang mga debatista nining kagabhion og hinauton ta do na kitay nakatunan og do na kitay mga nakuha nga mga punto mga bagay nga angay natong pagatuhuan. Ako gihatag siguro ang mga 30 seconds to 1 minute nga kuan kanang pagpasalamat. Unahon na to si brother ang sa opening kagina brother Jennifer mo to. Unahon na to si brother Eugene karon. Bro Eugene. Pasalamat lang bro. Bro, pagtimbaya ko sa imong mga akong kinasing-kasing pasalamat una sa Ginoo. Kinsa mo hinungdan ining tanan, wa ni Ginoo sabta magsaba-saba diri ug di po ni madayon. Salamat po ko sa atong kaatbang sa pagtuo nga sa among debate. Walay personalan, walay adhominem, wala tanan no, as in maayo ang dagan sa atong debate bro. Unya ang moderator pod hapsay pod siya, walay bias. Salamat kayo sa atong moderator, kini may moderator nga sir, saludo po ko sa inyo sir. Unya hinaot nga kining inyong mga performance sa inyong debate, kung otro na mo'y debate, kung natay debate otro, magpadayon lang gihapon ni siya nga limpyo og hapsay ang ato ang kuano, kay kita is mga profesyonalan na ni ato, di na ta murag mga grade 1 section talo nga magkalingog sungog-sungog. Ato ani is salamat kayo at least nga nahuman atong debate. Salamat pud ta sa page ni Dan Maasin kinsa maoy hinungdan pud ang atong debate. Og bawra to akong ika-istorya. Daghang salamat, God bless, mag-ingat po kayo lagi. Alright bro Jennifer. Mga gabi sa tanan. Salamat kayo sa atong mga nagtan-aw no sa atong
amigo at bang na to si Brother Regine Gapo. Salamat kayo sa imong panahon. Tap sa atong moderator, Brother Dan Masin, ug labaw sa tanan ang atong buhi nga Dios nga mo'y naghatag sa atong hinulaman.